Akoang season nga buwak karon. Naa sa akoang mga rock garden. Sa akoang rock garden. Naghimo-himo ko og rock garden diri, guys. Mingaw man, mura maghimo-himo ta og rock garden, mura tag naa ra ta sa atoa sa Pilipinas. Pero mao ra lagi sad kanang short time ra sad kaayo ato ang kalipay diri. Kay karon, oh, tan-awa, nag sige na pud siya og uwan nga tugnaw. Mao ni akoang rock garden diri, naghimo ko tulo ka buok. Ya, ang kahoy sa usa akong giputol. Unsa kay maayo ana niya? Unsa kay suggestion ninyo? Puokon og putol? Puokon ba kani siya napuputol? Pero naa man ko'y ivy nga ivy plant gud nga gipakatay. Daghan na siya kaayo, oh. Anugunan pud ko.